Oops, gusto ba ka makatilaw ng pan nga pinaliki? O dali na, ako ng pahiran nga liki nga pan. At gitawag ni siya papaya. Papaya nga adunay liki, tulo ka liki o isa ka liki. O kanang di-display diya mo na siya ang star bread. Kanang star bread, gitawag ng star bread kay pikas-pikas pa na siya mao gitawag na siyang star bread. So kana kini nagkuha na punta para ato ning timplahan o kanang pinakalami nga gatas. Kini nga gatas atong itrapo-trapo ni diri sa nga pan para mulami o yang lasa. So ay lain maghimuan ni igo tagtitrapo ani o gatas para mulami yung iyang lasa. Usa karon ato ni iplastar sa ibabaw para pagkataod-taod ato na po nang ipaslak dito sa ubin mga bade. So mukuha na po tag isa ani nga tulo ka buok liki nga pan. Liki po da nang nagbuhat og kontin watay ayo ani. So ani pahiran tani pag-ayo para mulami ang pan para makatilaw sa most pinakalami na nga pan baga lami gyud nga pan. Okay ni mo ni ang pan nga balo sa pangalan ni. Mo gitawag sige hengrinid meron nga pan kay kuan porma sa Granada ba. Yo kana. Pikason dani kay himo na natong toasted. Nanay ibuhaton mga babadi basta diri ka magtrabaho sa bakery. Gitawag sa bakery. So mukuha na po na para na po nang ipaslak sa ubin na. Paslak or pan gikan na sa ubin. Kana mo gikan na sa ubin na mga badi. Kana mga badi. Kung kana magplaster mo na para ito na display mga badi. Kana mag-ugay na sang luto init pa yun kayo. Mo na gitawag sa star bread nga wala masaya abot na nga nag-asukar maganalimtan magpalit og asukar lagi. Kana na mga badi. Og mora to tong video. Watay lingaw, upo to ayo.